Nakahilak ang usa ka inahan nga misugilon sa Brigada News FM Cebu kabahin sa iyang 4 anyos nga anak nga sud gawas sa hospital. Ang magulanon nga inahan mao si Elsis Caballero, 23 anyos, taga Dolho Fatima sa Cebu City. Matud ni Caballero, gikinahanglan kayo ang laboratory test sa iyang anak subay kini sa pagmonitor sa doktor sa kahimtang sa panglawas sa maong bata. Gipasabot si Caballero sa mga doktor, ang lawas sa bata dili ka fight sa virus o infection sa bakterya. Hinungdan nga dali kini nga matakdan sa bisan unsang sakit sa panahon nga makaduol kini sa mga taong dunay sakit. Need siya ipalayo jud sa mga tao nga naisakit. Kay dali ra jud kay siya matakdan like TB. If nay tao nga TB nya modul sa akong bata or unsa ilang sakit dira, makatakod dayon sa iya ha. So need siya i-isolate. Which is luoy kay akong bata kay kuan magud na siya kaya hilig siya kay siya tao, hilig kay siya buhagwa niya. Kaya murag makaanak ka di wa siya agay anak nga sakita. Kay nganong sa tanang bata ako pa mag-anak. Nga kuan man ta kay na siya nang malipayon kay siya. Gamay katawa kay mukuan mawani mo tanang problema mo karon nga ni fight me sa kong pari. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.